hinumdumi. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Ni anata sa Lunes sa Semana Santa, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ang katawhan mangandam sa kinabuhi nga Diyos nun, labi na gyud mangandam sa atong umaabot nga kamatayon. Atong gipahimugatan karon ang kamatayon, kasakit o kamatayon ni Kristo alang sa atong kaluwasan. Ang ato sa mga benefactors and donors atong iampo ang kabalaan sa ilang kinabuhi. Kay sa ilang pagsigig tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit og slots, hatagan unta usab sila sa Ginoo sa mga grasyang ilang gikinahanglan, lawas ug kalag. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluhi kami. Ginoo kaluhi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluhi kami. Kristo kaluhi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluhi kami. Ginoo kaluhi kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o Dios nga makagagahom, itugot nga kami nga tungod sa among kaluya mapakyas sa mga kalisdanan, matabangan unta tungod sa mga pahanumdan sa pagpasakit sa imong bugtong anak. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, tan-awa ang akong alagad, nga akong gitabangan, akong pinili, o gikahimutan nako pag-ayo, gihatagan ko siya gahom, hatagan niya gustisya ang kanasuran. Dili siya musinggit ni mutuwaw, ni maghimo siyag masabang pakigpulong sa kadalanan, maluluyon siya sa mga huyang, ug matinabangon sa mga timawa, ipatuman gayud niya ang hustisya. Dili gayud siya mulunga, ni maluya hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya dinhi sa kalibutan, ug ang kapuluan magpaabot sa iyang balaod. Mao kini ang giingon sa Dios ang Ginoo, nga maoy nagbuhat sa kalangitan ug naghikyad niini. Siya maoy nagumol sa kalibutan ug sa mga butang nga anaa niini. Siya maoy naghatag gininhawa sa katawhan ug kinabuhi sa tanang binuhat. Ug karon ang Ginoong Dios nag-ingon sa iyang sulugoon, ako ang Ginoo, nagtawag kanimo, aron labanan mo ang katarong, pinaagi kanimo, maghimo akog kasabutan uban sa tanang katawhan, ug himuon ko ikaw kahayag sa kanasuran,
aron pagpabukas sa mata sa mga buta ug pagpagawas sa mga binilanggo sa mangitngit nga bilangguan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo may akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo may akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kalisangan. Ang Ginoo mo'y dalangpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Sa pagduol kanako sa mga dautan, aron paglamoy sa akong unod, ang akong makaatbang ug mga kaaway. Sila mismo nagasukamot ug nangapukan. Ang Ginoo may akong kahayag ug akong kaluwasan. Bisan kasandaluhan magpundok batok kanako, dili malisang ang akong kasing-kasing. Bisan may gubat pabatok kanako, bisan pa niya na musalig gayud ako. Ang Ginoo ay akong kahayag ug akong kaluwasan. Gituohan ko nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo dito sa yuta sa mga buhi. Abuta sa walay kahadlok ang Ginoo, pagmalig-on sa kasing-kasing ug paabuta ang Ginoo. Ang Ginoo may akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang mga pulong mo, O Ginoo,
Ginoo, maanaa kaninyo. Manala sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unom kaadlaw sa wala pa ang pangilin sa pagsaylo, miadto si Jesus sa Betania, diin magpuyo si Lazaro, ang gibanhaw ni Jesus. Naghikay silag panihapon alang kaniya og si Marta maoy nagsilbi, samtang si Lazaro usa sa mga mitambong sa kananan uban kang Hesus. Unya si Maria mikuhag tunga sa kilong pahumot nga mahal kaayo nga hinimo gikan sa lunsayng nardo. Gibukbo niya kini sa tiil ni Hesus ug unya gipahiran sa iyang buhok. Ang tibuok balay nalukop sa kaamyon sa pahumot. Unya usa sa mga tinun-an ni Hesus, si Judas Iscariote, ang magbudhi kaniya, miingon, nganong wala man hinuon ibaligya kining pahumot og 3 kagatos ka dinaryo aron ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Gisulti niya kini dili tungod kay naluoy siya sa mga kabos, kundili tungod kay kawatan siya. Siya man god maoy gipiyalan sa puntil nga sudlanan sa kwarta ug nabatasan niya ang pagpangawkaw niini. Apan si Jesus miingon, pasagdi siya ug ayaw siya did-i nga itagana kini niya alang sa adlaw sa paglubong kanako. Ang mga kabos kanunay nga inyong ikauban, apan ako dili kanunay uban kaninyo. Sa laing bahin, usa ka dakong pundok sa mga Hudiyo, nakabalita nga si Jesus didto sa Betania, busa nangadto sila didto. Nangadto sila dili lamang tungod kang Jesus, kundili aron pagtan-aw kang Lazaro nga gibanhaw ni Jesus. Tungod niini ang mga kadagkuan sa mga pari naglaraw sa pagpatay usab kang Lazaro, kay tungod kaniya daghan sa mga Hudiyo namiya sa ilang mga pangulo ug mituo kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dagay ikaw, O Kristo. Usa sa mga pagtulunan nga atong makuha kining paggamit sa atong mga mahalon nga mga gamit. Pwede sa dena siyag makapalangit sama ng perfume. Tuo man tag ang perfume para ra ginas babae mara mo attract sa mga laki. Pada sa dena siya iandam aron mamatay. So kamong na perfume pasabot nagandam na mo sa inyong kamatayon. Kaya ningon mas Jesus, giagwahan man ang iyang lawas niya, ningon sus kamahal ani, ikabaligya man unta ni og 300 ka dinars, o niya ikapanghatag sa mga kabos. Ingon si Jesus, iya man gud nang giandam ang akong lawas para sa paglubong. Sige, lingay mong tupad na perfume ka. Oh, na perfume gani ka, nangandam na kasi imong paglubong. Bitaw, ang pasabot ani ba nga kining mga butang nga atong gitawag og expensive things, makalipay ni siya kung atong gamiton sa katuyuan sa Ginoo. Kani si Maria, kaning pulo nga Maria or ngalan nga Maria, kanunay gining starring si Mama Mary, si Maria nga igsuon ni Lazaro,
o ni Marta o kining Maria karon nga ginganlan dinhi. Dili man ni si Maria nga kadtong igsuon ni Lazaro. Kaning Maria ha. Lahi sa ni nga Maria. Ang dito sa atong gibasa kagahapon sa Mark 14 nga account sa Passion of Jesus, ang tawag niya babae nga nagdalag pahumot. No? Niya kani ginganlan diri og Maria. Maria dito'y ngan sa babae, pero wa gibutang dito nga igsuon ni Lazaro. Ning suod lang to siya. Mao na ang Maria, like Mama Mary, murag kaning ngalana, mauni siya ang nag-refer sa mga tao nga makasabot sa kabubuton sa Ginoo, labi na gyud niining gitawag nato kamatayon. Hinumdomo si Marta, katong iyang igsuon si Maria. Si Marta porti nagkapuliki og hikay kay iyang ipakaon ni Hesus. Nya si Maria naglingkod ra, naminaw ni Hesus. Nya nasuko getos Marta siya, "Sus, ako gipasagdan lang jud ko diri sa akong gibuhat sa kusina. Ingna sa na akong igsuon, Lord, oy nga di na magsigig yampungad og paminaw nimo." Ana. Pasabot kining mga Maria, ang kanang pulonga nag-refer na sa tao nga kamaong maminaw. Si Mama Mary, kamao sang maminaw. Giling nga imong tupad. Ing na kamao kang maminaw sa Ginoo. Mao man gud nay gusto sa Ginoo kanang kamaotang maminaw ba sa Ginoo. Unya maminaw nga dili sirado ang hunahuna, abli ba hastang kasing-kasing. Mo na si Mama Mary, bisan og wa siya mahilabtig lalaki, kay naminaw man siya sa Ginoo, nadawat niya ang Ginoo og namabdo siya pinaagi sa Espiritu Santo. Naminaw man. Karon daghan kay atong mga babae di maminaw Ginoo, ang ipaminaw ang honghong sa uyab, ang text sa uyab. Amo na nangamabdos nga way pagtugot sa Ginoo. Nangasipyat, tawgon talang punga. Kana bang mamabdos ka bunga sa sala, wa ka naminaw sa Ginoo, ana. Nya kanus aman makasa ang mamabdos kung namabdos kang way kasal sa simbahan. Nilingay mong tupad, ninaniagi kapag panganak na wa ka kasa ato. Oh, mga naong ninyo, pulos-pulos, yun sa daan. Karon, akong interview ng akong kaslonon, na pulos na nagtinukhangay. Ana. Aw na, masano yung mga tulo tingal ito, upat ba to ako na interview? Nga, wag yun kuno sila, lisod man sa pag-check up, pero sila, naingon yun nga, wag yun may father na ko. Okay. Congratulations. Maminaw tas Ginoo. Unya kay maminaw man tas Ginoo, kamao sa tang mutuman sa sugo sa Ginoo. Nya ang sugo ra bas Ginoo, biyai ang tanan. Biyai gyud ang tanan. Bikin sa ninyo dinhi ang mutuman ana, kanang pulunga lang, biyai ang tanan. Oh. Nawan na, ilom na. Oh, biyai ang tanan. Diri sa unang pagbasa, gidescribe diri nga ang sulugoon kunos Ginoo, tan-awa ang akong alagad, ingon siya. Dili gyud siya kana ganing mulunga hangtod nga matuman ang hustisya. Nya unsaon man niya pagpatuman sa hustisya, dili niya tagaan og kadaot ang iyang isig katao. Sa may iyang buhaton, dili siya mosinggit ni mutuaw, ni maghimo siyag masabang pakigpulong sa kadalanan, maluluyon siya sa mga huyang ug matinabangon sa mga timawa. Ana, ang kana kunong kuan kanang
ang mga tao nga napriso iyang pagawason, ang mga dinaog-daog iyang luwason. Kanindot no, nya kaning tawhana, kaning klasihas taong ingon ani nga dili gyud magsaba-saba, dili niya hasolon iyang isig ka tao, iya hinoong luwason, mao ni sila ang tinuod nga gitawag og kahayag og kaluwasan. Muna diri sa atong tubag sa Salmo niingon ta ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Nya kinsa man ni sila kanang dili na attach sa iyang bahandi, sa iyang mga mahalon o mga gimahal sa kinabuhi. Ano bang kamaong sunan kaadto ang tibod iyang gibuak? Gibuak ba? Sa account dito sa gahapon, iyang gibuak. Gipasabot ana, wa gid siya mahinogon atong iyang sudlanan. Nya gibubo dayon niya ang mahalon kayong perfume. Wa gyud, wa nay paghunahon na nga ako paning tipigan. Bobo yun. Para sa Ginoo. Sige, laing lingi si mong tupad na andam ni mong buakon imong alkansiya para ipalit og slag. Ano ba? Ingka wa man koy alkansiya, ingda andam ba nimong withdrawon tong tanan nimong gideposito kay ipalit nimo og slag. Buk yan ba? Oy, magsigig tigom kaanugon hasta usa ka to sa perfume. Uy, kaanugon ani mahal ra ba kay tanan? Tag $5,000 ra ba ni perti yung mahala ani? Usa ka to sus anugon. Oy, kare diri gibuk-buk eh. Buk-buk. Basta para sa Ginoo, buk-buk yun. Lahi man ta, mubuk-buk man ta basta sugal adtos kasino ba, buk yun hastang yawi gos auto iprinda pa muna maglakaw na lang taon inig uli kung mapildi yun kay ibuk man yun anhas tarian hala siyot yung kwarta ana pero ari na ganis kolekta ari na simbahan akat to yung kinagamyan bilin ang dako na baliha ibuk ang tanan basta para sa Ginoo. Nya ginagmaya lang ng sugal, ginagmaya lang ng inom, ginagmaya lang ng siging pamalitan ng mga bagong sinina, mga bago nga mga kanaganing mga sapatos, usa na nakadako kayong bungbunga ni mo diha naatan ng sapatos na naglinya niya pikas ang side di asa tanang mga bag lain-laing color ana sa pikas side daghan sa kayong sinina kay paris-parison man na nila kaning baga kari akong iparis nga ako anya kari ako iparis dire napa ditoy daghan kayong pamintals naong kay ang color sa pilok kinahanglan parehag color sa sapatos parehag color sa bag stan kapuya. Ay dili ingon anak kadaghanan labi na gyud naikaya oh maoy buhaton oy pero ang kuan ang kanana ang panggustos Ginoo simplicity kanang tanang extra diha nga para sa imong kaugalingon buk ana iyabuna ihatag ngadto sa Ginoo ihatag sa mga kabos ihatag ngadto sa simbahan. Nya kun buhaton ni nato maluwas kita naadayon nimo ang kalinaw katagbawan kalipay o kabalaan sa kinabuhi kini dili ni mabayran bisag pila pay billions of dollars in the world di gini kabayran ang kalinaw ang tinuod nga kalinaw kalipay kabalaan o katagbawan. Sige lingi ay mong tupad sa katapusan inanaa ka anang upat ka ke kay upat ka ke diha kalinaw kalipay katagbawan kabalaan oh ingon ka wa man gani koy ke siya kana bita mga alahas inig-anha sa mga expert na wa man ni ke unsa man ang ke way carats wa siya gold ba nga balyo na wa man ni piki man ni daghan kay nyo diha nanimba apil na ning nagwali mga YK
Bisan na lang kalinaw, wa, galindasay, galisod og tuog. Samot nas kalipay, wagi kalipay na nagkusmod lang naong, inigsuod sa simbahan, gakusmod, inigpasa sa sibot, gakusmod lang yapon, inigawa simbahan, kusmod lang yapon. Wagi ayo. Samot na ng katagbawan, siging pangita for more, ngita for more. Wag yun matagbaw siyang asawa, sige pag yung pangabit, siging pangabit. Wa matagbaw sa bana, hasta pare, iapil pa. Di ba, ipangandoy kapil ba? Musamot na yun ang kabalaan. Porting sala. Siging pakasa, dipinsahan pang iyang sala. Muingon pa inig pangumpisal, karon ting pangumpisal maron. Apil ginapirming pare. Kita padri, di man kita kapugong aning atong pamalikas, di man kita kapugong aning atong kasuko. Nakuha lang kong iapil diri kay ang imo man na. Ing na lang di ko kapugong. Ing naman nun, di ta kapugong pa der. Kuan manggid ta pa der. Makapangabit manggid ta pa der. Ayaw lagi kong iapil. Ikalay pangabit niya ako, di lang ko. Lahi laning ako. Nganong tama imong gamiton be? Nganong di man ako? Tungod kay gusto ka nga mudipinsa nga kitang tanan pariharata. Mao na imo. Pariha deta nila ni San Vicente Ferrer, pariha deta nila ni Mother Teresa of Calcutta, pariha deta nila ni Mama Mary, pariha deta nila ni San Agustin. Di oy, kadto sila ni agi pagpakasala ang kasagaran gawas lang ni Mama Mary. Pero pagbag-o na nila, ang ilang nakasintro sa paningkamot mauna si Kristo. Dili na ang mga butang sa kalibutan. Si Kristo ang ilang sentro. Ug mao na itong buhaton, mapariha kita nila. Pasabot, dili na rason nga tao ta, nga di na lang kita makatangkon aning gitawag og lasting peace, lasting happiness, lasting contentment, and lasting holiness. Gihatag na nga panig-ingnan ni Mama Mary og sa mga santos. Ang ato lang buhaton sa maaning Maria dinhi sa atong ebanghelyo karon, buka ang imong gibalyo nya ibukbo ang tanan ngadto ni Hesus. Kay kung mao na imong buhaton, iuli sa ni Hesus nimo in a form of holiness of life. Manindog ta. Mga igsoon, nining adlaw kanus-a si Kristo nagampo ug nagantos kita usab mapaubsanon nga mudangop sa Ginoo diha sa atong pag-ingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa simbahan sa Dios, ang asawa ni Kristo aron malimpyuhan siya pinaagi sa iyang dugo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa kalibutan, diin ania kita magpuyo, aron hatagan kita sa Dios sa kaayo ug kalinaw, pinaagi sa dugo ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga masakiton ug nagantos, aron hatagan sila sa Dios sa kaisog ug kusog, sa pagpakigambit sa mga pag-antos ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nagtuo ug sa mga wala magtuo sa tanang dapit, alang sa tanan natong mga kaigsuonan sa tibuok kalibutan, nga ang pagpasakit ug kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo magdala unta kanato ngadto sa himaya sa iyang pagkabanhaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang kang halangdong Teofilo kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer,
magmalampuson, ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga mitaliwan natong kaigsuunan, nga makaambit na sila sa himaya sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Amahan, pagpaduol sa imong katawhan, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Langit nunamong Amahan, among igasan, hanggang Kristong kinabuhi, hamiling bayan, ning imong mga binuhat, bayad sa mong kasaypanan, dawata imoa nga among kaluwasan, dawata imoa nga among kaluwasan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo, sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom sa tanan, itugot nga human kami mahinlui pinaagi sa gahom niining mga sakripisyo, makadangat kami sa gisaad nga kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo, kay nagkahiduol na ang mga adlaw sa iyang makaluwas nga pagpasakit ug mahimayaon nga pagkabanhaw. Pinaagi niini na buntog niya ang kamapahitason sa karaang kaaway ug nahandom ang sakramento sa among kaluwasan. Pinaagi kaniya nagadaig sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan ug nagasaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usala sa kahitasan. dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usala sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo
mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa iyong tamay nun sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy,
mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay palawat kanimo, apan ipangulo lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kung sa akong ngalan kamu makapundo, nahiusa sa Panginoon, nagabuhat kamo sa akong isugo, o ako kaninyo makiguban. O ako kaninyo makiguban. Dadang akong kalinaw, ang bililong kong kasal, dadang panagsamaman sa tanang katawhan. Magampo kita. O Ginoo, ang imong sakripisyo maghatag unta kanamog kadasig nga Diosnon aron magmalipayon kami pagsaulog sa maong sakripisyo ug makahimulos sa iyang mga bunga. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nun nga kalipay nga mahitabo ra ni kung mao lagi na maminaw gitas Ginoo ug magtuman sa iyang kabubuton. Salamat sa naminaw sa Ginoo ug nagpadayon pagpamalit og slots nato. Ang atong SBF DAG na natayhalin nga 16,536 na pay 43,464 slots nga available. Tag 500 pesos per slot para ni sa atong kumbinto. Murag karon na ra baning Abril 12 nato ni siya blessingan. Daghan pa kitag mga palitonon o bayronon. Unya ang ato sad nga kaning DCHS Divine Cleansing, Healing and Strength para ni sa atong pista. Mao gini ang immediate nato karong need na natayhalin nga 10,000 og 1 slot na apay 19,999 slots nga available tag 200 pesos per slot. Yan nasa ni siya ay 22 slot challenge na nasa 186 ka 22 slot challenge nga tag 4,400 per challenge. Atong pakpakan ang tanang namalit niini. Salamat kayo. Nga atong hinumduman karong gabi alas 7 og ugma alas 7 gyapon na atay Lenten recollection dinhi sa atong simbahan. Hinaut unta nga manambong gyapon tang tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Diyos namo sa kaluoy, ikaw ang amahan, magbubuhat manunubos, o Ginoo sa tanan. Jesus maluoy ka kanamo, pasayloon mo kami, ang sa langit tanan.